Maayong buntag, mga igsuon ko diha kang Kristo. Niining santos na misa ato'y apil sa tumapag-ampo ang mga intensyon sa itong mga mission partners. Mga pasalamat ng gihalad nila, J-Rug Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Usnan and Family, Bernard and Rose Enriquez, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Araptar and Family. Thanksgiving and prayer protection, safety and good health of Gam, Lance and Alvin Gonzaga and Socaire family. For Thanksgiving protection and good health of Alexis Calanyas and family. Elena Calanyas, all her family members, relatives, and friends. Richa Luca, Rafaelito de Luzon, Ronnie Dropan, Jim and Grace Pacmanos and Ria CDM. Thanksgiving of Margate family. DreamVet GPI and Donato Lalian and family. Our Lady of Lords, Davao Multipurpose Cooperative shareholders. Rita and Marina Upaw and family, prayer for protection from sickness. Villa Carmelita Resort, Mr. Adonio Lactawa and family, and Mr. and Mrs. Ronald Bing and Diane Reyes. Jerry and Remy Usol and family, Mr. and Mrs. Melvin Asombrano and Diana Divine Coco Lumber and Hardware. Thanksgiving for the gift of life of Elsa Alegria Galang. Thanksgiving of Althea Lucas, Mr. and Mrs. Julito Araneta and family. Thanksgiving and protection from disease of Philip, Joanne and Anya Padillo. Thanksgiving and prayer protection, healing and good health of Mrs. Liway Serrano. Fraina family, Rimel and Jennifer Serrado and family, Flavia Fantonial and family, Bing and Francisina Borgamento Toreno, Michael Herasmio. Thanksgiving for the 6th birthday of Weng Castillo. Thanksgiving of June and Vilma Daddy and family, Linmar Podador and family, Gina Herrera and family. Ato iampo ang mga special na intensyon, healing and fast recovery nila. John Francis Fuentes, Gina Avila. For the safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies. For the guidance of the Holy Spirit in facing this pandemic and beyond. For the protection of the Catholic Church. Healing for newborn Lois James Llames from ear infection. For the complete healing of Sheila Juarez. For fast recovery and complete healing of Mr. Alejandro Adaptar. Complete healing and fast recovery of Rebecca Paler. Special intentions of Angelita Giligan. Complete healing of Christine Joy. Ato iampo ang mga kalagnila, Orly, Ananias, Feliciano, Coronada, Warlito Roque, Teresita, Ireneo, Bonifacio Jr., Glesario Sr., Ednaria, Rogelio, Eleonor, Maria, Sofronia, Juliana, Pedro, Judith, Benvenido, Aldarica Sr., Rogasiano, Joash, Teresa, Ricardo, Malu, Julius, Chavi, Bernandita, Noli, Mauro, Meding, Melchi, Allen, Brave Zaratan, Sahara May, Modesta, Catalino, Baltasar, Manny, Nestor, Liza, Diosdada, Elpidia, Ambrosia, Chodoro, Leonila, Elias, Josefina, Rosa, Juanito, Victor, Anacleto, Eulalia, Antonio, Isidro Sr., Sergio, Nathaniel, Diego, Chodoro, Eufronio, Francisca, Felisa, Enrique, Macario, Agustin, Emma, Sergio Sr., Pelahia, Claudio, Eugenio, Romano, Rosalina, Marciana, Justino, Vicente, Mauricio, Michael Henry, Florence, Eulalia, Lucio, Matias, Dodi, Patricia, Eden, Natividad, Diosdado, Elpidio, Aurora, Corazon, Franklin, Fortunato, Juanita, Roman, Caridad, Esmeralda, Cipriano Sr., Maria, Reynante, Jerry, Regina, Iluminada, Marciana, Justino, Vicente, Ricardo, Melba, Vivian, ug ang tanang kalag nga atong gihandom nining santos na misa ug ang tanang kalag sa purgatorio. Mga igsuon, ato karong ampuon ang nobena kang San Jose. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. San Jose,
Ako nga imong dili takus nga anak, nagyukbo kanimo. Ikaw ang matinud-anon nga tigpanalipud ug nangilabas sa tanan nga nahigugma ug nagpasidungog kanimo. Sayod ka nga aduna ako'y talagsaong pagsalig kanimo ug nga human kang Jesus ug Maria, gisalig ko ang tanang paglaom sa kaluwasan diha kanimo. Kay ikaw man ang talagsaong gamhanan uban sa Ginoo ug dili ka mobiya sa imong mga matinud-anong alagad. Mapaubsanon akong nanagliyupo ug mitahan sa akong kaugalingon kanimo sa imong pangilaba, uban sa tanan nga akong gimahal ug nahisakop kanako. Nagahangyo ako pinaagi sa imong gugma kang Jesus ug Maria, nga dili mo ako'y isalikway sa akong kinabuhi ug sa pagtabang kanako sa panahon sa kamatayon. Mahimayaon nga San Jose, esposo sa Immaculada nga Birhen, ihatag kanako ang putli, mapaubsanon, mahigugmaon nga sa labutan, ug hingpit nga pagtahan ngadto sa balaan nga kabubuton. Giyahi ako, akong amahan, ug akong modelo sa kinabuhi, aron mahimo akong takos sa kamatayon sama kanimo, diha sa mga bukton ni Jesus ug Maria. Mahigugmaon nga San Jose, matinud-anong sumusunod ni Hesukristo, gibayaw ko ang akong kasing-kasing kanimo, aron sa pagpangayo sa imong gamhanan nga pangilaba, aron madawat ko gikan sa balaang kasing-kasing ni Jesus, ang tanang grasya nga gikinahanglan alang sa akong espirituhanon o yutanong kaayuhan. Ilabi na ang grasya sa malipayon nga kamatayon, ug sa talagsaong grasya nga karon akong gipangayo. Magbalantay sa pulong nga nahimong tao, misalig ako nga ang imong pag-ampo alang kanako, madungog nga maluluyon sa trono sa Dios. Amen. San Jose, nagpasalamat ako sa Dios sa pribilehiyo nga mamahimo kang patron sa simbahan. Isip timaan sa imong pagpasalamat sa Dios, maangkon unta nako ang grasya sa pagpuyo kanunay nga angayan nga sakop ni ining simbahan. Aron pinaagi ni ini, maluwas ko ang akong kalag. Panalangini ang mga kaparian, mga relihiyoso, ug mga laiko sa simbahang katoliko aron motubo unta sila sa gugma sa Dios ug sa pagkamatinud-anon diha sa pag-alagad kaniya. Panalipti ang simbahan sa mga dautan, karon ug sa mga pagpanglutos sa iyang mga kaaway. Pinaagi sa imong mahigugmaon nga pangaliya, magmalampuson unta ang simbahan sa iyang misyon ni ining kalibutan, ang himaya sa Dios ug ang kaluwasan sa mga kalag. Litania ni San Jose. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatia kami. Diyos Amahan sa langit. Kaluy-i kami. Diyos Anak manluluwas sa kalibutan. Kaluy-i kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluy-i kami. Santisima Trinidad usa ka Dios. Kaluy-i kami. Santa Maria. Iampo mo kami. San Jose. Iampo mo kami. Halangdong kaliwat ni David. Iampo mo kami. Kahayag sa mga patriarka. Iampo mo kami. Esposo sa inahan sa Dios. Iampo mo kami. Putling magbalantay sa Berhen. Iampo mo kami. Amahan nga nagmatuto sa anak sa Dios. Iampo mo kami. Madasigon nga tigpanalipod ni Kristo. Iampo mo kami. Pangulo sa Sagrada Pamilya. Iampo mo kami. Jose labing matarong. Iampo mo kami. Jose labing putli. Iampo mo kami. Jose labing maalamon. Iampo mo kami. Jose labing masibot. Iampo mo kami. Jose labing masinugtanon. Iampo mo kami. Jose labing matinud-anon. Iampo mo kami. Salamin sa pasensya. Iampo mo kami. Mahigugmaon sa kakabus. Iampo mo kami. Modelo sa mga mamumuo. Iampo mo kami. Himaya sa kinabuhi sa panimalay. Iampo mo kami. Magbalantay sa mga berhenes. Iampo mo kami. Haligi sa mga pamilya. Iampo mo kami. Maguhupay sa mga gisakit. Iampo mo kami. Paglaom sa mga masakiton. Iampo mo kami. Patron sa mga himalatyon. Iampo mo kami. Gikalisangan sa mga demonyo. Iampo mo kami. Tigpanalipod sa balaang simbahan. Iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ilikay kami, O Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pamatia kami, O Ginoo.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Kaluy-i kami. Gihimo niya siya nga magmando sa iyang panimalay. Ug prinsipe sa tanan nga anaa kaniya. Magampo kita. O Dios nga sa imong mahigugmaon nga pag-atiman, mipili sa bulahan nga Jose, nga esposo sa imong labing balaan nga inahan. Ihatag kanamo ang grasya sa pag-angkon kaniya. Isip among tigpangilaba, diha sa langit, kinsa dinhi sa kalibutan, among gipasidunggan, nga among tigpanalipod. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang memorare. Hinumdumi o labing putli nga esposo ni Berhen Maria, nga wala pagayod dungga, nga may usa nga midangop sa imong panalipod, nangayo sa imong panabang, nangaliya sa pagpangama, nga imong gibiyaan, dinasig ni ining pagsalig, nagadangop kami kanimo. Among espirituhanong amahan, ug naghangyo sa imong panalipod. O Amahan nga nagmatuto sa anak sa Dios, ayaw tamaya ang among mga pangaliya, hinunua, pamatia, ug gihatag ang among pangamuyo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Miduyog kanato niining nobena nga pag-ampo ni San Jose ang GKK St. Joseph, Husband of Mary, Davao Empress Panacan. GKK San Jose, Esposo ni Maria, Elenita Heights, Catalunan Grande. GKK San Isidro Labrador, Ciudad de Esperanza, Kabantian of St. Mary, Mother of Mercy devotees, and Mr. Lito and Mrs. Rodale Gloriani and family, June and Vilma Daddy and family, Mrs. Letty Pama and family, Donald and Arlene Go and family, Mrs. Inday Estrera and family, Edu Mariano and Mariano family, Mrs. Terry Jalua and family, Pañares family, Mr. and Mrs. Josephine Concepcion and family, Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and family, Mr. Rodrigo San and family, Diosdada and Nene San, Jojo and Flor Deloria, Ross Eric and Maan Veloso, Attorney Jane Bacayo and family, Roslini and Edith Domingo and family, Armando and Lily Kacanog and family, Mr. and Mrs. Sisoy Quintanar and family. Mga igsuon diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Ania na kita karon sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, nga gitawag usab nga Laetare nga Domingo, nga nagpasabot paglipay o pagmaya. Niining Dominguha, gipahinumduman kita sa dakong misteryo sa krus ni Kristo, nga nagpadayag sa walay kinutubang gugma sa Dios aron mahibalik kita ngadto kaniya. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ngat
kanato ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga nagatuo kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Niining santos nga misa atong pangayoon ang grasya sa kahayag ni Kristo, aron madanagan ang atong mga kasing-kasing ug mamahimo kitang andam sa pagsaulog sa iyang pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Ang mangulo niining santos nga misa mao si Most Reverend Romulo G. Valles, D.D., ang atong arsobispo sa Davao. Manindog ang tanan. Paminaw na tukaron ang tawag sa panahon. Ugablihan ta ang atong mga mata, ang mata rumuhaton ta. Panahon na sa pagpagpo, panahon na sa buhing pagtuo, panahon na sa pakighusay, pakiguli. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, karong Domingo mao ang ika-4 nga Domingo sa Kwaresma. Sama sa giingon sa pasiuna, doon na kini angga, particular nga title nga Domingo. Tradisyon sa simbahan, itawag kini Laetare Sunday. Domingo sa paglipay o pagmaya. Taliwala sa Kwaresma. Mangandam kita alang ining Eucharistia ang atong pag-ampo pagdaig sa Ginoo diha sa pagtuo pinagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumbisal ako sa Dios Nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako ug dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong, sa katingalahang paagi, imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot nga kami, ang katawhan nga Kristohanon, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban ang madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa Kronikas. Ang mga pangulo sa Huda, mga pari ug ang katawhan misamot pagka masupilon. Gisunod nila ang tanang salawayong buhat sa kanasuran
ug gihugaw-hugawan nila ang templo sa Ginoo nga gibalaan niya didto sa Jerusalem. Ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan, nagsigig pahimangno kanila, pinaagi sa iyang mga alagad, kay nahingawa man siya sa iyang katawhan ug sa iyang templo. Apan nagpadayon sila pagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios. Gitamay nila ang iyang mga pulong ug gibugal-bugalan ang iyang mga propeta ug dili na kini mapuypoy, busa nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan. Busa ang hari sa Babilonia giaghat sa Ginoo sa pagsulong kanila ug gipamatay sa mga taga-Babilonia ang ilang mga batan-ong anak pinaagi sa gubat didto sa templo sa Ginoo. Wala niya sila kaluy-i, batan-on ug tigulang. Gitugya nila silang tanan ngadto sa hari sa Babilonia. Gisunog nila ang templo ug gigunob ang kota sa Jerusalem ug gisunog ang mga palasyo ug giguba ang mga mahalong galamiton. Gibihag sa hari ngadto sa Babilonia katong wala mamatay sa gubat ug gihimo sila nga sulugoon niya ug sa iyang mga anak hangtod na ilog sa Persya ang ilang gingharian. Nahitabo kini aron matuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Hangtod nga ang yuta makapahimulos sa mga tuig nga igpapahulay. Sa panahon nga gipamihag ang katawhan sa Huda, nakapahulay ang yuta sulod sa kapituan katuig, sumala sa gitagna ni propeta Jeremias. Sa unang tuig ni Ciro, hari sa Persya, natuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Gidasig sa Ginoo si Ciro sa paghimo niining kasuguan sa tibuok niyang gingharian. Nag-ingon si Ciro, ang Ginoo, ang Dios sa langit, naghatag kanako sa tanang gingharian sa kalibutan, ug gisugo niya ako pagtukod og usa ka templo alang kaniya didto sa Jerusalem nga sakop sa Huda. Bisag kinsa sa iyang katawhan makahimo pagpauli sa Huda ug mag-uban kaniya ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Sa daplin sa mga suba sa Babilonia, nagalingkod kami ug nagahilak sa among paghinumdum sa Sion. Didto sa mga kahoy ni adtong yutaa, gisab-ong namo ang among mga alpa. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop kanamo nagahangyo nga bungaton namo ang mga titik sa among mga awit ug ang among mamimihag nag-awhag kanamo nga maglipay awiti kami mga awit sa Sion. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Unsaon man namo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo diha sa yuta nga langyaw. Kung hikalimtan ko ikaw o Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuong kamot. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Mutapot unta ang akong dila sa akong alingagnag, kung makalimot ako kanimo, kung dili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso.
Apan hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Nga bisan pagani sa patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari kita uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini niya aron pagpakita alang sa umaabot nga mga panahon sa naghingapin niyang grasya diha sa gugma nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga pagpaningkamot. Kita, mga binuhat sa Dios, o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kitag maayo, nga maoy iyang tuyo, alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Himaya upagday galang kanimo, Ginoong Hesukristo. Ang Ginoo manaak kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala sa pagsaysay ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan, ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab, aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man sila motuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot, ang kaahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan, dili gusto sa kahayag, ug dili moduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan, ang magbuhat sumala sa kamatuoran, moduol sa kahayag, aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Mga igsuon, ikaupat nga Domingo sa Kwaresma ug kining Dominguha sa mga Domingo sa Kwaresma, siya lang dunay tag, dunay subtitle, gitawag Litary Sunday, pagmaya, paglipay, pagsadya. Mao kana ang unang pulong sa Latin. Napagyapon gisulat karon, apan mao lagi ilang opening song kaniadto. Busa nagpabilin ka. Apan ngano lagi dunay hinungdan sa teksto sa liturhiya karon. Pero mudugang ako nga, gitawag kinig Domingo sa pagsadya. Gamito na to ang giingon ni
Santo Papa Francisco, Pope Francis, the joy of the gospel, the joy of believing. Tinuod man sa maging mga Domingo ug mapadayon ka na panahon sa Kwaresma, murag dunay seriousness, murag we are dismayed kay we are sinful. In fact, it is written, makasasala ta, that murag mangunot imong agtang kay yes, discipline, penance, detachment, restraint, gibutan mo na nga murag dili kay ta mungisi ni ana. Tinuod ka na, very important. But this Sunday, the fourth Sunday of Quaresma, is giving us another side when we believe, when we live our faith. And that is what giingon ni Santo Papa, the joy of believing. Let us not forget that, the joy of the gospel. Karon, ako nang tungod niya nang una akong gisulayan nining pagbasa karon. Tulo ka pagbasa, una gikan sa Chronicles, unsa man ang chronicle, simply very narrative ang nature ana sa Old Testament narrative. Unya gikan kang Saint John, ang gospel reading. In the middle is the letter of Saint Paul to the Ephesians. Now, unsa may balita? Tanawon na to, paspasan na to aning kay nabareklamo nga taas ba kumuwali, sige ato ni dito taas maganahan magud ko, pero ang unang pagbasa sa Chronicles nagsaysay sa kahimtang sa mga Hudiyo, sinfulness upon grabe gisaysay ganina nga grabe ang pagmakasala niya, nakatilaw sila, murag wa na sila kay what to do, wala sila point of reference ng kinabuhi, murag tirapasagad na lang nabihag sila what we call in kasasayan sa kalawasan Babylonian captivity. Mutan-am mo sa Google kana gikan sila sa murag beside the Mediterranean Sea, gidala sila ngadto sa Babylonia. And there, matod sa Salmo responsorio karon, basaha ang Salmo, diha ang ilang mga agonyas. Guol kay sila sa Babylonia kay nagibihag sila from their original land. But yet, what is the good news? Out of the blue, ang hari, kay bag-ong conqueror na po, complicated story, sa yuta diin sila misettle, gibiyag, mimandar, uli mo. Pagano nga hari, uli mo. Murag may pagano, may hint siya nga nakabantay nga, naa sila Diyos, uli mo. Not of their own merit, an action of God inspiring King Cyrus, uli mo. But yet, ang gwapo nga pagsusi sa kahimtang nga gi-depict, gisaysay sa Chronicles, kini ang bantayan nato. Tinuod may core group sa kaliwat sa Israel nga kanunay naghandom mga makauli gid mi. Dili maaning kahimtang ni kay mga pagano atong kilid. But yet, takong lesson ni, ang mga Israelita sa Babylonia ning angay na po dito. At home na sila, murag naanal na sila sa pagan ways. Mao na katong murag core group, nag-uol sila kay naunsa naman itong mga sakop nga di naman gusto mo uli. Kuha na sila, nag-intertwined, nakuha na napatasan sa pagkano. All the more, nag-uol sila. Mao nang paingon ni King Cyrus, panguli mo dito mo sa inyong naanan nga pagsimba sa Diyos. Good news. Good news. Not because the Israelites were worthy, no? Lisod sila, sinful, struggle ang mga leaders dito kay lagi, nagkapagano na sila dito sa Babylonia. But God in His own ways said, you can return to Jerusalem. Unsay good news na to, karon? The same. Kaning let, patay tang marag, pag-asa, di man siya ko makapasar ni ining anong balik-balik. Yes, but be open. Let us be open to the Lord. And His mysterious ways, we can return to Jerusalem. We can return to the Lord. Now, gospel reading. Balhin kita sa gospel reading. Unsay giingon diri sa sa gospel reading karon in the middle makasasala ta. For God so loved the world.
that He gave His only Son. Famous nga text kang Saint John. For God so loved the world, His only Son. Wala mingon, for God so loved His people. Nga nagbinuutan na, and then He gave His Son. No. Matod pa, basahon ni mo na ingon ni San Pablo, that text, for God so loved the world. Kita, ingon San Pablo, gihatag na yung anak, matod ni San Pablo, even if we were still sinners. Mao na'y kanindot, mao na'y ka-good news. Dili na kayo ang hayan na ta, ha? Mingon ang Ginoo, hoy, unsa man, nagbinuta na ba na sila dinak? Kaya mana ako, no. Yung San Pablo, when we were, dili ang ngayon, makasala ta, God gave His Son. And imagine this, God did not teach us, be careful God did not teach us, ingon ana ang pag-away sa kalaban nga sala. Sige, tunaan mo na ko, away ang sala. No! He Himself came down to fight for us. His only Son. Gipadala nga siya nangunay, nangunay para makakita ta. Nangunay siya pagkuan. Dili lang tudlo nga bukol ta na ego, di makakibalo, no. He Himself in Jesus. That is why in these two readings, good news, pastilan. Ingon ana day ang Ginoo. Oh, God so loved the world. God loved His people in Babylonia. Then, kanunay ang pattern sa Ginoo. Unya sa ato nga sa readings karon katapusan na ang nindot ka pamalandong ni San Pablo. Because of this gift in Christ, giunsa ta yung ko nang gituduan ta sa fight sa kamatayon, pinaagi mismo ni Jesus nga mibuntong sa kamatayon. Tungod ni ini ingon si San Pablo sa middle reading, for us today, he said, raise us up with Him in Jesus and seated us with Him. Oh, palingkot with Him in heaven in Christ Jesus, that in the ages to come, apitan niya karon, ingon siya, for we are His handiwork. Good news. We are His handiwork. Di ta basta-basta. Binuhat iya kita sa Diyos. Ang design na to iya sa Diyos. For we are His handiwork. That's good news. Created in Christ Jesus. Dili na bakante di vacant na. We are His handiwork. Ang pattern, ang hulma in Jesus Christ, who defeated death, for the good works that God has prepared in advance. Futuristic na. Kita ang duso niya. Busa mo na ang good news. Bisan struggle kita, mo litari kita gamay. Kay God is the one who makes the first move. And with our yes, mo nagipaabot openness to the mercy and compassion of God. Not only good works in our lives, but sigurado ko ma-duplicate, triplicate, ang good works of love, mercy, and compassion na igapakita nato sa usa-usa ining mga adlaw sa kalisod karon. Magdungan kita, nagato ako sa Dios. Nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya,
aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang kataybanong pag-ampo, mga igsuon, ang kahingpitan sa gugma sa Dios mao ang misteryo Pascual sa atong Ginoo, ang iyang pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Puno sa kalipay, moduol kita karon kaniya aron pagpasalamat sa iyang walay kinutubang gugma. Sa matag pangaliya moingon kita, Dios sa gugma, pamatia ang imong katawhan. Diyos sa gugma, pamatia ang imong katawhan. Alang sa atong inahan, Santa Iglesia Katolika, magmakanunayon unta siya sa pagmantala sa mayong balita sa atong Ginoo, ngadto sa tanang suok sa kalibutan, aron ang tanan mahigugma ug mutuo sa Ginoo. Magampo kita. Diyos sa gugma, pamatia ang imong katawhan. Alang sa atong mga opisyales sa gobyerno dinhi sa atong syudad, nga unta sa kanunay magkugi sila sa ilang pagpanerbisyo sa katawhan, ilabi na niadtong mga nanginahanglan. Magampo kita. Diyos sa gugma, pamatia ang imong katawhan. Alang kanatong tanan nga ania dinhi karon sa santos nga sakripisyo sa misa, magmalaumon unta kita diha sa gugma sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi nga gipadayag diha sa iyang pagpasakit ug kamatayon sa krus. Magampo kita. Diyos sa gugma, pamatia ang imong katawhan. Alang sa mga biktima sa baha, linog ug uban pang kalamidad, nga unta makalingkawas na sila sa ilang kalisod ug makasugod na sila sa bag-ong kinabuhi. Magampo kita. Diyos sa gugma, pamatia ang imong katawhan. Alang sa atong mga igsuon nga nagmasakiton, ilabi na si Jami Berbere, Marco Cruz, ug Jesusima Silawan, nga unta ayuhon sila sa Dios. Magampo kita. Diyos sa gugma, pamatia ang imong katawhan. Alang usab sa mga nagsaulog karon sa ilang adlaw nga natawhan, ilabi na si Shirley Pernia, nga unta sa kanunay ang Dios manalangin kaniya ug sa iyang pamilya. Magampo kita. Diyos sa gugma, pamatia ang imong katawhan. Alang sa atong mga igsuon nga mihali na sa laing kinabuhi, ilabi na ang mga kalag nila Hart Roman, Kizonier, Carmen, Billy, Abelardo ug Valentina, pasayloon unta sa ilang mga sala ug makaambit na sila sa grasyang langitnon. Magampo kita. Diyos sa gugma, pamatia ang imong katawhan. Diha sa kahilom atong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga katuyuan. Amahan patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong hinigugmang katawhan, itugot nga kaming nagasalig sa imong gugma, makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo pilagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Hinumdumi tao nga ikaw abog, ug sa abog ikaw mubalik, sa abog ikaw mubalik. Magpuasa kita at tubangan sa Ginoo, mapaubsanon kita nga mangayo ug pasaylo. Hinumdumi tao nga ikaw abog, ug sa abog. Mga igsuon, pag-ampo kamo,
aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami nga malipayon sa mga gasa nga tunay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kini unta sa kanunay among pasidunggan ug imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ubusa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay huno nga pag-awit sa pag-ingon. Sanctus, Sanctus, Sanctus na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, himaya. Sana, sana sa kahitasan, tayo nang nagaanti sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana sa kahitasan. Santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyong pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma,
uban ni Francisco among Santo Papa, ako nga imong ubos nga sulugon nga obispo, uban sa tanang mga pari o mga diakono. Hinuloy usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya. Ihatag anak kanimo makagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug pili mo kami, itugyan sa panulay. Hinununga, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay ug maylayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang giharian, ang kahumog ang himaya, ang tuon sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaak kaninyo. Maana usab kanimo. Karon maghatagay kita sa timaan sa kalinaw. Cordero
sa kalibutan. Hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Kini maong akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawat kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giulas sa inyong kapasayloan. Dawata kini Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso ning kalibutana. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya aron magunahuna kami kanunay sa mga angayan ug makapahimuot sa imong kahalangdon ug sa tinuoray mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magpabilin sa pagtindog. Mission prayer for the 2021 year of Missio Agentis. God, our loving Father, you sent your Son into the world to proclaim the good news of salvation to all, to sinners, the poor, the oppressed, the sick, the abandoned and neglected. He gave his life on the cross for us and rose again to new life to redeem us and reconcile us with you. You sent your Holy Spirit to the apostles to continue the work of your Son and to lead all to salvation. We thank you, Father, for bringing us from darkness into light through your loving plan,
500 years ago, missionaries came to our land to proclaim the gospel of Jesus, your Son, to our ancestors that made us your people in the church. The gift of faith has accompanied us through both darkness and lights, defeats and victories of our history as your people. Our faith has become for us true light that shines in the darkness. Renew in us the grace of your Spirit that impels us to be witnesses of Jesus, your Son, to a world broken by greed, violence, injustice, sickness, and suffering. May our faith bring us to unity as your children, to care for and love one another. May the Holy Spirit empower us to be proclaimers of the good news to our brothers and sisters in Asia and to all nations. Give us the sincere desire to help others, to come to faith in the Lord Jesus, to share in your joy and life. May the Blessed Mother, the star of evangelization, accompany us and pray for us as we live and share our faith with others. May our strong love and devotion to her as our mahal na ina form us to be true disciples and witnesses of Jesus to all, always ready to be sent and to be obedient to whatever Jesus asks of us. We ask this through Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Maana usab kanimo, Atong daygon ang ngalan sa Ginoo. karon og hangtod sa kahangturan, Ang atong panabang anaa sa ngalan sa Ginoo. nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Manalangin kaninyo ang atong Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang santos nga Eucharistia, atong dadon ang pagsalig diha sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tuhan kami Ginoo sa pagsunod kanimo, sa pagsubay sa dalan, ang dalan sa kaluwasan. Tuhan kami Ginoo sa pagsunod sa lakang mo, mga tunob sa hawan, tibaan sa kagawasan. Tuhan kami, Ginoo. Atong pasalamatan ang nangulo ni Ining Santo sa Misa karon, Most Reverend Romulo G. Valles D.D., atong Arsobispo sa Davao ug CBCP President, ug ang tanan atong mga mission partners, daghang salamat. Alpha Gold and Associates Insurance Agency, Althea Lucas, Alvin Kem Lance Gonzaga and Family, Bernard and Rose Enriquez, Carico Nutroway Systems Incorporated, Carlita Serad, Diana Divine Cocolumber and Hardware, Dr. Oscar Grajeda, Romango Apartel and Suites, Dringvet GPI, and Donata Lalian and Family, Eflida and Marlo de la Cruz and Family, Engineer Brenda Howe and Family, Engineer Jerry and Remy Sol and Family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sordido and Family, Feli R. Louis and Family, Genoveva Montoya, Guying Alzaren, Harleen de Lison, Mirna Dropan, Belia Luca, Jovi Dehan, Jade Bookstores, Mr. and Mrs. Dodo and Glocatayas and Family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Jerry and Mira Flortan, Jim and Grace McManus and Ria Sidian, J-Rog Marketing, and Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, June and Vilma Daddy and Family, Linmar Podador and Family, Gina Herrera and Family, K11 Pharma, Lovelia Tan,
Margate family, Maribeth Juarez. Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and family, Mr. Rudy and Mrs. Jean Subiaco and family, Miss Elena Calanyas, Mr. and Mrs. Alexis Calanyas and family, Nixon Lumbo and family, One Cycle Mile Corporation, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Our Lady of Lourdes Davao Multipurpose Cooperative Shareholders, Peticoco and Coffeeville Apartment Homes, Villa Carmelita Resort, and Mr. and Mrs. Ardonion Carmelita Lactawa and family, Mr. and Mrs. Julito Araneta and family, Daro family, Bernardino and Catayas family, Philip, Joan and Anya Padillo, Mrs. Liway Serrano, Fraina family, Rimel and Jennifer Serrado and family, Hannah Pareja, Avelina Gimpaloran, Lorena Habay and family, Flavia Fantonio and family, Bing and Francisina Bergamento Toreno, Albert and Mary Luna Sul, Michael Herasmio.